Sa probinsya sa Bohol, mipagawas og cease and desist order ang Department of Environment and Natural Resources batok sa lungsod sa Gindulman. Kininunot sa pagpadagan niini og open dump site nga higpit nga gidili sa balaod ubos sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Gipasira ang open dump site nga naa sa sitio Kamunggayan sa Barangay Kantungawan Sur. Matud sa DNR ni atong March 3, 2020, gipada ang semi-annual compliance report sa Gindulman LGU aron hunungon na ang operasyon sa maong dump site. Apan sa follow-up inspection sa EMB ni atong April 1, 2020, nakita nila nga nagpadayon pa ang operasyon ni ini. Makita sa lugar ang mga basura sama sa plastic, diaper ug styrofoam. Ilang gimanduan ang mga opisyal sa lungsod nga ipahunong na ang operasyon ni ini dungan sa pag-rehabilitate sa lugar. Ubos sa balaod, gidili na ang paggamit sa open dump site isip dapit nga labayanan sa mga basura.